Asa man to ilang doktora ay. 50 patag na 100 patambal. 50 patag na 100 patambal. Maong gitingali niyo. Doktora. Doktor Calderin. Doktor na to. Macario sulod. Kailan naging ka na ko, Dok? Wala ngaliwas dring dapita nga murag nang irong buwan. 50 patag na 100 patambal. Mabay daday ko, Dok. Kay natagnaan na nako ang pangalan. Si Macario ka! Grabe. Mahiyuhan mo, Dok. Uy, mabaya ko kwenta, Dok. Gaya ni mo oy. Dali ah. Kwarta. Ni 50 ayaw ko gilara. Bisag gapi yung ka, Dok. Ay mo, kay balo ka nga. Kabalo ko tanan. Ya pila naman lang. 100 lang ko Asa. Dali Kana. 50 yun ah. Dok, kuan Dok, magpatambal mo gugo, Dok. Mga kontuyo diri, Dok, magpatambal. Tambal. 100. Pagdali. Karon, tambalan na taka. Dok, nako diri, Dok. Tambali ko, Dok. Nako diri. Okay. Kabalo na ko sa imong sakit. Obo. Obo pag yun. Sige pag yun. Sige pag yun. Ano, gugo ka matianon, Dok. Sige ko gugo. Kabalo na. Karon, kabalo na ko sa imong sakit. Hindi naman ako sakit. Obo. 50. Ubo? 50. Kay natagnaan. Kiubo mo ko sa 50, Dok. Dali ah. Dok, lain pa ato ba? Uli na lang ko, Dok. Wala na ko yung 50 na. Unsa naman yun. Wapagay ko di mo matambali. Unsa man tong doktora. Hingali mo lang itong pangayog 50 na. 50 na. Unsa dan itong kwartato pa doktor, no? Manhima, ubur. Ubur ang akong sakit. Ay, di naman dahil ito kayo. Di naman dahil ito inong grabe kayo. Abi na paglain na ito da. Puso ba ko? Anong puso ang sakit ng panahon na? Unsa ba kayo? Uy, pre! Unsa ko ni mong nang partimlan ko ba? Usap na gimgilong diha! Ay, tangali. Akang matay, pure man yun eh. Nga kukunat ko ay mo giinom. Bantog ra ni gubay mong nawong. Unsa po niyo eh. Germany! Di ka ni sa German? Matay. Tagay ko na po. Tagay ko na. Tagay ko. Nadi kayo ba dalang baso lagi? Kinahanglan nga. Inyong gay ko ni mo. Basta mamisita ka, prepare kay ka. Ay, total, kay naamang ka, pre. Oh, ako ano yung tagay. Inusan ako na eh. Tilawan nato ni mong pure nga. Asa di ka Germany? Una ka mo dilo. 50. 50. Unsa naman ang mura na magkamanag na idea, pre? Takdan mo kang doktora, kailan mo ang doktorahan na? O, pre, nga nagpa-doktor ko. Pantogra, nagpa-doktor ko gana sa una. Nagpatambal ko. Ihatagan ko niya resita niya, katong resita inyo niya sa kuha nga. No, imnan eh. Oh, imong ginom. Gilom na ako, sakit akong tiyan, oy. Inom na. Pure. Pure kayo yun eh. Tilawan daw na Ay, sak pare. 50. Ay, ano sa binuha ka. Paningot ko baka. Pag-inom ni mo nga ni sakit man mo tiyan nga. Ay, limang ka nga katong resita yan diyan. Tagagi akong gi adlog-adlog si punit ana niya akong ginainom. Ano yung mo
sa giinom ang resita. Nga naman na yung mga gilo. Sayang kayo na ito ang German wine. Wala mo niya. Amo to nagsakit imong tiyan. Amo Ito na no? mag-inom ang dito nimo apilon man nimo inom ang resita no. Yung mainom na lagi ko. Sige. Inom na pre. Ayaw na pugni. Inom na. Sing. Inom na. Inom na. Mga mura ko gi-hypnotize din. Sing. Patay pre, masunog ka itong bangga ni Mala ni pre. Tanglas kay na pre. Tanglas kayo. Patay. Paningot pa. Paano yung tao ni mo wine? German. Kaila ko. Mau dia tuntuyo. Bakalit pa ito. Cheer. Kuwang pa na mo. Kuwang Ilang ba, John? Kuwang pa na. Labaw pa tayo, sunog baga pre. Maghubog na. Maglipay na. Ay, ganun mga babae. Di naman nga. Bahala sila. Saw tama. Ay, gusto ko kayo naman tas pa rin Jordan. Hindi man, wala na po dito nga. Ay, ito maghikap to itlog pre. Mahubog. Bayot na ito. Mahubog to manghikap to itlog. Sige, makaya pre. Uli na ko pre, palit ko glahan to ba pre? Pero, warta ko yung pagpalit. Dili ko ano yung pati isuga kaya na usan. Hindi ka palitan. Palitan ba ko? Pati po nang sa maning mo coconut wine. Palit ko. Kita ko. Ako'y bahala. Sama to akong kumpare nga. Di man musukulog. Stitch side nga nimno niya. Kani mao kay niya akong kinahamay, mao kay niya akong ampay ay na. Unsa. Apit naman siya di mahulog pero ako na lang ni dum. Pre, naana kani. Mo ni lami kay ilimno na turon. Ay na ni oy. Batay sakita po na kaya ni sa tungol ning trabaho ani. Ilisin eh. Di na mayo. Masunog itong baga ang trabaho na. Kani. Bag-o na tong wani. Limnon. Di makagi ka na. What? Brandy. Brandy ni gikan ni sa Lapu-Lapu City. Made in the Philippines. Unsa? Bi. Tilawan kita na imong gipanghambog bi. Made in asa ni? Made in Lapu-Lapu City, Cebu. Made in the Philippines. Imported. Imported. Katargud na. Mga Tawa. Pure kayo na oh. Oh, pure kayo. puta di sura pre. Pure ka. Di mo na kay Oo, nagiging ka ng Pilipinas na. limnon ni pare pre. Ako na giniinom na sa pare. Tawa amoy ho. Oh, amoy pa lang. Pati humuta. Lupit pa yung mag-adobo na to. Ano niya? Anya akong titilwan. Tilaw eh. Malipay ko ba kay first time na kumatilag imported pre. Tilaw eh, John. Para di ka makalimot yung pangalan. Okay, ay ana. Ako nang tilawan. Oh. Nya pre. Ayaw ato bak pre. Lami dugo. Lami kayo pre. Ano ba lagi? Ayaw gilabay. Ay, usik-usik. Wala, uy. Uya. Mahal kayo ni. Lami kayo. Grabe imported Atlo kasi mapre ato ba ka sa pag-inom basig bugwak mo sa kuwan mo kaya ba? Dili. Dai pre. Last naman din ning tagay pre. Wa naman dai tay tuba di ay. Palitag balik. O, palit ako sa. Tayo na. Oh, pero wa mo kung kwarta diri. Bisag naa ka diya ba? Gaita para makapalitag bagong tuba. Na. Ako ano to, mapila na to ka botilya. Wala na ko'y kwarta dire. Mga tunlo naman tingay ito ka botilya. Amat tay pre. Nga, wa na tay ilim na nani. Lako palit dito. Wa lagi ko kwarta lagi baka basig naa ka diha ba. Unsa ako. Naman inuunang Wala jud. Wala na. wala na gigoy 100. Siguro na ako. Lako na palit na dito ba? Agi. Okay pre. Ano mga? Agi. Sakita sa kuto-kuto pre. Ay, sige ko kung binuangi ra ko. Sige ko medyo. Lang ako palit na dito kay para maghubog ta. Ako wala na gigoy kwarta Hindi dire. ko ka ginawa pre dan ako sa kay doktora pre. Ay, Diyos ka, doktora. Sakit kaya ang kay. Ikaw na. Palit na dito. Hindi ko katinda. Palit na ba? Pangin ko pre. Sakit kaya pre. Binuang ba? Dok! Tawag dok! Tawag dok!
inom kami. Unya, Naghanamig na inom, kaya karon ako siyang ipapalit. Naku, ka ng kwarta, ako siyang ipapalit nga lakaw na dito na. Kalit malagkiring. ay, atong tambalan, atong tambalan. Oh, tanawa ko na do, nga ano ni siya do. Eh, tuloy panginawon din. Eh, di gid matabang. Di makaya. Ilisan ta ni Bi. Patay be. Man. Ngano man eh? Wag yun. Matay. Makaryo, kabalo na jud ko sa sakit ani mo umigo. Ali ra gid ali kisultian ka ang sakit sa imong umigo. Kung sa maliit sakit niya, grabe na kaya sakit to nga. Mamatay na siya, no? Mamatay na siya. Dilit pa kanila! Panginaw! Yung amigo, yung sakit, nipis na kay sa heart, nipis na kay sa baga, nipis na kay sa tungol, nipis na kay brain, nipis na kay liver, nipis na kay matres. Pero, baga kasag naong.